Hello everyone. Hi. Hi baby Arya. Hi! Happy New Year. Say Happy New Year. Happy New Year! And nagawin mi karon sa Lagindingan and today is December 31. New Year preparation bisperas. Ang uban busy kayo para sa preparation for New Year. Kami pod busy kayo. And every year murag makita big place nga kana pwede matambayan, di ba Ar? Yes! Yan. Last year dahilayan karon nagplano mi nga mag-adto na lang sa og mga beach, something inana sa Lagindingan. It's because kulang puno pod kaayong tanan gyud mga matambayan. So karon i-adventure na mo si Arya maadto kag swimming pool and dagat, beach. What? Beach! Beach. Yes, mag-swimming si Arya. Hi Ar. Say hi. Hi Saba. Hi! Hi Me. Hi, How are you? I'm fine, thank you. Oh, niya namin. Hi! Paluto sa paluto. Ipagkita si Mami. Tingin na. Tanaw ko, be? Ayo! Kabalo na maka ko. Bala na oy. Oh. Oh. Wow! Oh. Very good na kayo, Sige. eh. Up here. Wow! Kabalo na ka, Ar? Kapiyason kayo? Kapiyason kayo? Tugkad man niya, good. Happy New Year! Arya. New Year! Ako dyan! Ay. Hi guys! Happy New Year sa tanan. Happy New Year! What? Happy New Year! Hindi masabdan. Happy kay atong New Year, oh? Di ba? Di ba ganun siya ingon nga dapat bongga kaayo ang inyong celebration sa New Year. Basta kay together ang family, happy, mapalipay ang mga babies, di ba? Mas maayos ito gyapon na magkatapok tanan. Pero ang New Year is kaon and celebration of kaon Yeah. and happiness. Diba? Happy New Year sa tanan. Happy New Year. Look at Aryo. Kinauboy ni.